Pilipinas o kirabat na diha. Nagkadugay nagkalisod mga panumpang nalataahan naman tuwang panumpang at tag-20 ang bugas. Taman radi ay tustada unya dili na mukalas. Ginabuhi ninyo ron hasta pirti na jung yahaya. Ang uban gipang gutomog ang tiyan hastang kutuya. Kamo pirming galingkod na aras sa opisina. Impis kwarta sa tanan inyo na hinuong gibulsa. Way kaluoy na bili na alaan na mubuaya. Abinamog na as dagat na apo di ay smalak. Naglantaw sa sitwasyon hasta banin yung lipayan. Naghilak na ang uban sa kahimtang hastang lisuran niya ang sweldo igura. Hasta pa yung kapuya kamo kay nagsakyanan. Inyong kwarta kay di malita maubani gitawag. Nila nga bag-ungamita nga puro na lang kurap. Ahan naman ang hustisya. Ngano manginani ang atong gibati og nakita sa atong mga mata. Wabay kausaban, di na ba ni mahumaninani nga sitwasyon na. Ngano manginani ang atong gibati og nakita sa atong mga mata. Wabay kausaban, di na ba ni mahumaninani nga sitwasyon na. Wala ba mo'y kahadlok sa ato ang Ginoo. Nasilaw rambos kwarta inana na yung pagtrato. Panahon sa ting eleksyon kamo amo ang gipili. Mga panaan ninyong street kalitrag kahiwi. Kakamang nami sa krisis ni ini nga sitwasyon. Gilamon sa sistema kuot kayo paminawon. Panahon sa katalagman halos wala mo'y aksyon. Kasubo sa mga tao na hinuon ang naangkon. Ahan naman to ang inyuhang panaad. Aduna ba'y natuman sa inyuhang mga saad. Pangutana sa katawan inyo habang matubang. Nagpakaputa bungol mo sa inyuhang mga saad. Bukawon unta sa Ginoo inyong kasing-kasing. Makabatik konsensya sa dughan nga magpabilin. Kay ang kwarta sa katawan inyuhang ginahaling. Amo ay palit pagbugas magsudan na lagasin. Ngano manginani ang atong gibati og nakita sa atong mga mata. Wabay kausaban, di na ba ni mahumaninani nga sitwasyon na. Ngano manginani ang atong gibati og nakita sa atong mga mata. Wabay kausaban, di na ba ni mahumaninani nga sitwasyon na. Ngano manginani ang atong gibati og nakita sa atong mga mata. Wabay kausaban, di na ba ni mahumaninani nga sitwasyon na. Ngano manginani ang atong gibati og nakita sa atong mga mata. Wabay kausaban, di na ba ni mahumaninani nga sitwasyon na.